So, mata na no. Di na ito nabungkagon. Di na ito nagubuo ng bed. Para sure. Para magkinaunsa. Di tayong balik sa kuan. Di na ba kung may directions. Gibiyaga si Mosawa. Tek na ikon diri. Wala yung mga rope. Puy. Trader. Hey, sir. Where's your rope? Your rope. Ay, mong rope. Goodbye. Hello? Pwede takapat yun. Yeah. Kapit po ko namatay. Uy. Wait lang, wala ko yung seeds. Wala ko yung seeds. Saan mo eh? Anong ako yung bird? Wait lang, ito yung ayun. Ulit ako mga sagot eh. Please, tagay kong seeds. Tagay kong seeds. Why seeds ko rin? Wala. Binuuan. Tagay kong seeds eh. Yes. Wait lang. Mura gutom lang ngayon. Labay na ako to. Ay, nangita na ko dari. Okay. Ano na to? Birdie. Birdie. Where are you, Mads? Hello? Where are you? Bud. Ano ko murag parot dito? Okay, naglag. So, naglag atong ko ano. Yung dula. Kaya ko balik ko lang gamay. Okay, na ko batay. Wala na. So, kailangan tumuli. Rough day tati. Ting table. Okay. Tapos, okay. Itong bird. May baboy dito. Kasi lang wala kang good kayo pa eh. Wala ko eh. Rope pang bira.
Diba sila, mukuyog siya, no? Tama. Tao na to, be. Latag carrots. Uy, nairabbit. Yee. Come on, rabbit. Come with me, rabbit. Nagsunod sila. Anagi, kao ng rabbit. Sa fox. Oh, okay ra. Hello, rabbit. Karo ka na to ni. Nge, biyaan ka po. Okay. I don't care. I know you'll hurt me. Ito, ito puti. Oh, okay. Dogs. Apo na. Murag wala man tingali ko eh. Wala lagi. Wala ko'y bukog. So, I'm sorry. Naggrabe ihabuga. Nairabi tiri. Gipakaon ta ka ganiya karon maglinis kay kita ko. Ka tong mga rope ani. Duta to eh. Mga water lily na ano. Kana oh. See that? See that? Lagi tagtagkaran ni. Kaya naman man tagkahoy, ganahan man tag mga brown. Wait lang. Tagka na? 60, 58. Sana i-convert eh. Tagka na siya kayo. 99 plus naman. Pila ba kabuang isa? Upat. Okay. Pila na. Upat. Kuwang pa. Kamay na kuwang. Okay.
Tala, adto na ta kay gabi na or matulog sa ta karon. Dira ra ka ba, Mads? Tulog sa ta rin. Ato na tagbalay. Okay.